Ah, dagang pilunan. Muna ang hipusin karong adlaw ni araw ko dani ka aron-aron dagang basura. Welcome back to my YouTube channel, Nanay Basing. Karon guys, karon is May 2, 2022. Lunes rong adlaw guys. Nanghipos ko sa among mga kalat, among mga sinina, grabe ng kalata. Wa na yung pilo-pilo ini ko maglaba, ibutang na lang sa parador o urukan nga among butanganan. Yang ipakita ninyo ga agamong kalat guys. Naghanang ipusunay. Kain naman dia. Pilin.
T-shirt. Grabe naghanang pilunan. Ginoo ko. Ang kalat ra. Lain na ng mga puti. Mga likulor, lain na. Kaya hilig ka sa puti ang suot. Hindi ba ka maamula ba?
Ini ng kantik na inat eh. Walang tani bagong pantalon. Tapos mga kaho. Panglain na mga puti, mga brief. Andiyan mo na po ng gumukan Bira-bira lang maglain na ng mga dekolor. Bantay lang kag